Para sila sayaw. Alam ka ko. Para ito matay mong kasagin naman. Ano kayo? Doon ka sa likod daw. Ano kayo? Dialang may. Dialang. Dia di mana? Entar guys, oh. Satu titik. Sudah tahu buka. Oke. Bas, go. Bas. Patay mata. Nah. Ling, ito, Ling. Hah? Dali. Agay, init po nani ay. Lubo na ta. Sa kaapad yung ginamo. Wala napis siya na. Alin ngayon na ba? Sayo. Ayo, sayo bas. Ikaw sayaw. Hoy. Isayaw mo, Sandra. Iwan, gakuan mo ko. Hi. Hindi ka pa. Pwede. No. Abdi kay magsao. Kali na abot ubos din. Ay pa na. Sorot na tanan. Halang kaya di makaon. Gamay na mo gud ang gumos. Hala, salida ma. Tamba baba. Wala na salida eh. Bilis na ko.